back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Tokyo, Onggoy Tisoy! Kit-kit na ko ang pisik nga gigot ni Papa Tukmo na ko. Da, putol lagi. Oo, unsa? Di na kong balik amo balay at titakla. Ba't kay si Papa? Iya kong banalan. Iya ko manugon. Gian! Tabang ko, ate. Maluoy ka. Gian! Sa'y bisita, takla. Si Gian ay, ang bata nga tong silingan din he. Uy, day diyan. Ni apan lagi ka. Amin ko manang si Ma. Butan man ko. Kaluyan ka sa Diyos. Kabuutan, ining bata. Pero nga ano bang naghilak ka man? Hadlok man ko, Papa Tukmo. Gian, paminaw. Huwag ka ni ang ipagkadlukan, ha? Luwas ka din hiuban na mo. Pinanggaman ka na mo. Di ba na si Ma? Tinuod ka na diyan. Dili bisa mas imong amahan nga nagmalan kayo nimo. Ani lang ko puyo. Be sa inyo. Unsa? Kaluoy ining bataan ay. Intawon sa bata. Nay si Ma, anhin na lang uban na to si Gian. Dili ko makaantos nga magtanaw ni pasakitan siyang amahan. Ikaw ang mag-iko, takla. Ikaw ang mag-iko. Salamat, Nay. Yay! Yay! Alina ko! Pero Gian, anhi ka na uban ni nanay ha? Kay mulakaw man ko. Asa man ka, ati takla? Mutrabaho pa man ko, aron ate makaon din he. O magpalit ko sa atong mga panginahanglan. Haba, Gian? Ati, ako trabaho sa ko. Butan man ko. Nilig-og lang pasok ko din eh. Hugas pod ko plato ha? Kabuutan din mong bata ka, uy. O sige na, mulakaw na ko ha. Pero sa dili pa, tambalan ko na ng mga samad, bunog, og labod sa bakos nimo. Salamat, ati ha? Way sa pa yan, Gian. Tanabay dokyo. Muguhoms uli na ta. Hapit na manira ang langit oh. Hapit na mungits-ngits. Hala. Mangumpra pa ako sa langit, hapit na manira. Ay, dito na bay. Ipahungaw na ko ni kahuot sa akong dughan. Musinggit na ko ha. Yung indot din ba no? Indot kayo sa? Indot kayo. Oh. Mupanda-panda ang tingog no? Oh, Inigsigin din mo, ikaw-ikaw di ay. iko bitaw. Pero mapagaw lang ang iko. Aminaw ha, musinggit ko ha. Ako si Dokyo! Indot ay, Ah, nindot indot ka sa? ay, nindot ay. Ay. Indot ay. Ako sabi, ako si Nonoy! Oh, Nindot ay. ito tabar. Nabantay ka? O nabantay mo tingog sa? Usbon ako ba yan? Okay. Usbon ko ni. Okay. Ako si Nonoy Guapo! Baboy ko! O lamaw. Kalaon ko ato. Kalaon bitaw. Singgit magug Nonoy Guapo. Pero pag iko, baboy ko. Asang mati. Asa ng mga punga ka ng kalaon? At gidiin mo na. Wadyo ko, madyo. Dili mo na kalain? Kalaon na. Sige. Ako ha? Ako sige ha? Hindi mo kakamaogod. Ako ha? Ako si Dokyo! Guwapo! Unggoy! Ngas ka? Unggoy ko na kamay. Uy, saging niya! Pweh? Unsa man ron, ha? Oy, ang akong ning CP. Sipi. Ano lagi sipi? Oh, cellphone ba? Ah, Ako cellphone. Yan na. Ay, kitsa mo na wag. Numero mo ni.
Tubagan, bay. 0214 35 021 nya 435 Huwag ka, bay. libo ko ani da Sige lang pula. Masig importante ni bahala ng numero na Importante tubagon ka ka kinsam ka nawag na ako no ako lang mga yun niglood bahala na tubagon lang yun ako mga tagblad ko hello hello Hello, Dokyo. oh kinsa na eh Ako ni, si Lalat. oh lalat lat ikaw ba yun eh di mo kang number na ko gisearch ni mo sa Google Dili, Dokyo, oy. Oh, ako ni, nalimot ka. Dugay na ko ni mong gihatagan sa imong number. Pero never kong mihatag og number nimo. Oo, bitaw no. Pero karon na ako yung number mo. I-save ko ni phone book. Hala. Dokyo, paminaw sa good. Unsa man? Gusto ko makikita nimo sa personal karon dayon. Ha? Sure ka? Nauna? Basta mauna to ha. Ani ko din ni magpaabot. Lao milat. Karon na yun lat. Buwan ko lat. Sige, bye, Dokyo. Amping. Sige, babay lat. Sige, tikir lat. Yaks! Kaluod. Patikir-tikir pa. Pero bahala na eh. Diskarte na lang ko. Kaya ba sinog si Dokyo makaluwas na ako ng problema na ko ni Bogart, my love. Oh, Bogart. Bay. Ano mo ka, bay? Unang first time gabi ko na akong amping silalat na ko. Yung isa, amping dokyo. Amping ko niya. Sa ato pa, concerned citizen ako. Di ba, bay? Ay, sus, tingalig atik na niya eh. Ano atik man? Nalimot ka? Niladi siya ni mo og basta magatubang na mong duha. Magkita na mo. Nya karon, galit na siya kalami. Oh, tingali, naluoy siya nako. Anar ba na ba yun eh? Primero, hello, oy. Ha? Sunod, gugma na. Ano na, primero? Sama ka eh. Jordi ay. Lagi. Ang ayaw na pag negatibo niya ganoon na. Bye, bida. Tunay ko ta! Mas may pagsuportaran ko ni mo. Hala. Kung asa ka masaya, suportahan kita. Kanda mo ni the best! Kadiyot lang. Anong magkita man mo, ha? I don't know. Pas, Baynoy! Hinaya sa di mo mulakaw eh. Kadiyot, Dragon. Di ba ako ka na paabot rito sa lalat na to? Naunsa man ka. Kadiyot lang ba? Kung sa'y kadiwat, manghawin mo kung ka naunsa man ka. Duda ko ning lakawa, bay. Murag dunay gyud daotang ni tabo. Dunay. Support lang. Support! Bahala ka na yun, tara. Ni anak ko sa bar nga akong gitrabahoan. Si Sir Kayla. Siya ka na. Sir Kayla, maayong hapon. Good! Very good. Mitumang kagin sa atong sabot kamo sayo ka karon. Yes, Sir Kayla. Mutuman gyud kog sabot ilabi pagmando gikan sa akong labaw. Point of clarification takla. Dili Sir Kayla, kundi Ma'am Kayla. Nakasabot? Yes, Ma'am Kayla. Pero, Ma'am, pwedeng mangutana? Sure. Nganong gipasayo man ko nimo, Ma'am Kayla? May VIP kong customer karon. Usa ka adunahan ni Kusyan. Una ka siguro kong magkakwarta kag dako tungod kay galante siya. Aha? Okay, nakakita na siya nimo kagahapon o natipuhan ka niya. Maong niya siya karon. Ma'am, Sige na, ilis na. Aron, motibol ka niya dito sa VIP room. VIP room? Unsa man na? Usa ka kwarto nga alang sa mga very important person. O kamo lang ang naa sa suit. Ma'am, unsa may buhaton na mo sa suit sa kwarto? Depende. Depende sa unsa. Depende kung ano sa inyong musabot. Ma'am Kayla. Bay, hain naman siya, bay. Hain naman siya. Ay. Dinhi ba na mong sabot wa man mo? Uy, Tora! Tora ba yun, uy? Dulo ko siya! Tana. Tara! Lat? Kaya lat? Manulog sila ka lat.
Doon na may taong nasipahan mo, ha? Kisa na pasipahan mo! Sulti kay may agom siya sa kong kapangis! Ay, Dili, Dokyo, eh. May problema lang ko. muraglain na nila. Aksyon ko gublaka Ay, sa nila. isaba niya ako, isaba niya ako. Doon sa mga titi mo mga niya. Lalat! Usay mo problema. Sulti niya doon sa! Kwarta! Daan ba ko? Tabangi ko, Dokyo. Miga ko, sumiluhod ka. Naunsa mo ka. Akalain sa kong gibati. Mura kong gibayaw sa langit. Ayaw, luhod ya. Ayaw, luhod ya, Tabangi lalat. ko, Dokyo. Tabangi ko. Lalat! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!